Mindanao, Pilipinas ug tibuok kalibutan, maayong hapon kanatong tanan mga kasibya. Welcome sa lang edisyon sa atong tulumanon nga motabang ninyo sa pagpalambo sa inyong tagsa-tagsa ka mga negosyo. Adlaw na sa mga Sabado, dungan tang makat-on dinhi sa ato ang tulumanon, Mag-Negosyo Ta Bai, Kauban ng Sibya TV, ang Department of Labor and Employment dinhi sa Central Visayas, lakip na usabang USC KNN. Nanata sa atong ika-16 na tuig apan wa gyud tay puas sa atong pagtabang sa daghan kay natong makaigsuonan alang sa pagsugod ug pagpalambo sa ilang negosyo. Busa kon buot mo nga makakat-on pa mga kasibya o banimin ninyo karong hapuna aron naa sad tay laing mga pagtulon-an di lang gyud pag sa negosyo apan sa kinabuhi gyud. The last time, last episode nato mo to atong first ever episode after sa celebration sa anibersaryo nato sa Sibya TV. Og magpadayon gud ni ato ang mga nindot kayo nga episodes hangtod na hopefully sa sunod na pud nato nga anibersaryo mga kasibya. So standby mo diha kay naa sad tay makatunan karong hapunan. Of course, gud tay mga pa-premyo mo nang paminaw gid mo pag-ayo alang sa episode nato karong hapon. So dito maglangay mga kasibya at ang ipalaila to makaubanan sab dinhi sa USC KNN sa Mag-Negosyo Ta Bai. Last week di ay atay medyo gamay technical problem no kan change ta og platform sa atong live. So kung ganahan mo katong limpyo nga kopya, nag-upload ko balik sa Sibya TV sa mao nga episode. So i-check lang na ninyo. So karon ato ang unahang pagpaila-ila, of course, sila si Ma'am Carmen ug si Sir Devin. And later ato mga winners sab sa KNN. Ma'am Carmen, maayong hapon. May hapon Miss Angie ug may hapon sa atong tigpaminaw ug sa atong mga KNN winners nga naminaw sad karon, no? So as in the past Saturday is always a learning day for all KNN winners. So may hapon ninyong tanan, paminaw jud mo maayo kay aligri kay ni ato ang Sir resource speaker ron. Kung ano ni siya, inapas, ginukod nga nga speaker ni siya. So para niya tanan. Na-shock bitaw ko nga, oy, si Sir di atong Kauban karong hapunan, nagtukog book na ni siyang to December. Bitaw. Pero ato ninyo nang makita rin taon mga kasibya. Thank you, Ma'am Carmen. Of course, Kauban sa di Ma'am Carmen, ang budget ni matubang sa inyong pangutana kung kamo gustong wapil sa atong ika-16 nga season sa USC KNN, si Sir Devin. Go, Sir Devin, maayong hapon. Maayong hapon, Angie. Maayong hapon, mga kasibya. Welcome to Mag-Negosyo Ta Bai. Niya, of course, sa mga lolo o lola, advance happy grandparents day, no, tomorrow. Niya, ako din invite on mga tao nga mo appeal sa USC KNN Season 16. Pwede lang yun mo text sa 0917-322-0868 or pwede sa mo chat sa akong messenger, Devin Go. Nagsige pagitag dawat og applicants for Season 16. Daghang salamat. Thank you kay Sir Devin. And again, ay mo pagduha-duhag yun nga mo contact ni Sir Devin kinasi mga nangutanan nato no sa pag-appeal alang karon nga season. So di pa uhi ang tanan, appeal mo sa atong 16th season sa USC KNN. Og aron mahimo mong sama sa atong mga bisita nga winners sab karong hapuna. Ato silang ila-ilahon kay later mo share sad nila sila sa ilang own nga mga experiences as winners dinhi sa USC KNN. Unahan nato si Ma'am Joy Restauro. Ma'am Joy, maayong hapon. Maayong hapon natong tanan. Ma'am Joy, hatag lang gamay nga background again sa atong mga tigpaminaw o tigtanaw ron sa imong business. How long naman imo ang business nga pag-apili mo sa USC KNN? Ang akong business is for 1 year na kapin. So mag 2 years na siya hopefully this December. So ang akong business kay t-shirt printing, customized t-shirt printing. Pwede ninyo i-check sa among Facebook page ang Papa P t-shirts na upload mi sa Shopee. Pangitaa lang ang Papa P t-shirts. Salamat. Thank you very much, Ma'am Joy. Maybe later ma-share na nimo na imong experience diha labi na sa new normal nga pagbaligya na sa imong hapod nga mga products. And of course, kani ato ning constant na natong kauban siya every month na kin winner si Sir Edgar Arnaiz. Sir Edgar, maayong hapon. Maayong hapon, Ma'am Angie, Ma'am Carmen, Sir Devin, og ni Sir Reyes, maayong hapon sa tanan og mga
kasibya nga nagtan-aw ug naminaw karon sa ato ang programa. Daghang salamat. Thank you kaayo, Sir Edgar. Of course, nahibawta nga si Sir Edgar, yaman yung ipakita every month ay yung products, kinagkadiyang produkto sa sabon, no, nasa diyay mga disinfectant, sanitizer, perfume, uban pa mga kasibya. Again, sama ni Ma'am Joy, mo share sad siya sa iyang mga experiences sa dinhi sa atong tulumanon. And I know, sa atong tanan nga kaigsuonan, very excited for our topic this afternoon. This is very engaging, of course, kay nasayod ta. So kad pa sa radyo hangtod karon nga naa ta sa Zoom, mo tabang gyud din nato tong bisita aron mas mapasabot ang atong certain topics. So hopefully maminaw gyud mo alang karong hapuna, kung naamoy kinahanglan screenshot na ninyo alang sad sa pagsugod sa atong discussion. After the discussion natay tulo ka pangutana nga mamahimo ninyong tubagon aron nga mahimo mong mananaog alang sa ato ang episode for this afternoon. Again, pwede mo comment sa atong live karon nga Facebook video, or pwede mo text sa akong number sa 0949-045-5481. Og sa walay dugay-dugay na mga kasibya, atong welcome pagbalik dinhi sa USC KNN Mag-Negosyo Ta Bai alang sa paghisgot karong hapuna sa topic na achieving work-life balance during this pandemic. Kinahanglan kay ninyo og nako natong tanan. I-welcome nato si Sir Liberato Tito Reyes. Sir Tito, maayong hapon and welcome again. Mayong hapon, Angie. So, mag-share screen ako, Angie. Magsugod na ko. Yes, sir. Okay, sige. Ako i-share ang akong PowerPoint. So, nakita ba? Yes, sir. Klaro kay sir. Okay, sige. So, magsugod na ko, no? Mayong hapon kaninyong tanan, and it is really a privilege to be with you again karong hapon sa Sabado. So nalipay ko nga naanapod ta ani. I think nakasuway na kapod ko ani nga Zoom last time, no? Aside from the on-air nga atong gibuhat. So karon ang akong topic is how to achieve better work-life balance, no? So kung agree mo sa kanang akong gisulti, no, nga ang kinabuhi kinahanglan balancing act gid na, no? And that creating a harmonious work-life balance is really critical, not just on our physical well-being but also sa atong emotion, no? Kay kung sige lang kag trabaho, murag kuyaw sa kaayo, no, nga maura na ang imuhang pirming gibuhat nga sige lang ka og kanang trabaho. Mao nang ginganlan og balance kay ang imong trabaho o ang imuhang kinabuhi imong balansihon. Labi na gyud ang imuhang health, no, importante kaayo imong emotion, imong health, no. So mo na siya atong i-discuss karong hapon. So one thing that I want to emphasize is that when we talk about achieving, i-achieve na to ang work-life balance, dili na siya nag-mean nga ang imong i-balance ang imuhang oras, kung dili imong balansihon ang tanang aspekto sa imuhang kinabuhi. Like for example, no, kibaw man gyud ta nga sa usa ka adlaw naabang gyud tay 24 hours, no? So naagit tay time to sleep, naatay time to work, and naasag tay time para sa atong kaugalingon. So that is why kinahanglan jud nga naay work-life balance cannot be quantified by the amount of time you put in. Like for example, you can put in 2 hours, focus ka sa imuhang work, and achieve much more than being distracted from work for 4 hours. Naglingkod lang tuod ka, gatrabaho ka, pero no? So dili balanse ang imong kinabuhi. At the end of the day, mag-reflect ka, unsa may akong nahimo rong adlaw? Wala, nagsige ra jud kag pindot sa imong Facebook kay di mo ra gyud na imong giukay permi, no? So atong muna hunaon nga
you have to understand nga ang kanang work-life balance is achievable. But to achieve it, you must work for it, no? So karon, arita sa akong PowerPoint, makita ba ninyo, Devin, akong number 1 nga kwan? Yes. Yeah. Pwede niyo mabasa? Prioritize and schedule your time. Okay, thank you, Devin. Ako na nang gisigurado. Okay. Inaana man akong style sa klase good kay usahay Test ko ka no, na magsige. natugma ko no. Okay, magsige unya tagyaw-yaw dili ba unya. Wa mo irog ang atong slide. Mao jud ang mangutana ko. So, one of the most important tips for achieving work-life balance is really to prioritize and schedule your time. Mauna siya. If you don't prioritize, you will end up doing irrelevant work that gives you little results. So, and you will spend your entire day working and find yourself no time in your life. So it is important, no? It is really important skill that I strongly suggest you learn. What you can do is you list down things that you need to do. Mauna nga ako, ang akong adlaw, dili jud pwedeng wala na ko, di ko kibawon sa akong gibuhat. Kay naagid siya. In fact, this morning ako nang gi-plot ang akong next week activity. Kibaw gyud ka unsay nahitabo karon. Like for example, I know nga nibangga gyud ang BA department nga SIDA meeting o ang KNN-Inc radio nga activity karon. So now naay giingon dinhi prioritize asa man ang priority nimo ana karon. Now knowing that kaning atong Sibya nga activity nga Mag-Negosyo Ta is panagsara ang meeting sa BA department pirmi na. So after here mudagan ra sad ko dito, no? So importante na siya, you list down all your things that you need to do. Keep the list short for at least 4 or 6 items at most. That's why ako, inig ka mga 11:30 or 12, labi nga naa ta pirmi bitaw sa balay, mo reflect gyud ko unsay dako kaayong butang nga akong nahimo karong buntaga. Something like that. And then karong hapon, so mo reflect na po kung alas 5, ngayon po unsay akong nahimo, no? So nindot na siya kay at least you are always guided, no? Mo na nga naagyud na ang cellphone. Kibaw ka kani bitong cellphone, mas gidiin ko ako ni siyang dalon kay na may notes, pero naagyud time nga dili ni siya available. Anything that can really capture my mind right away is that I always bring with me this small notebook and ball pen. Isuwat today na nako, bahala na di magkadimao, no? And then erase niya ako i-capture butang sa Excel. That is one way of putting in list. Depende gyud na sa imuhang hilig. No, walay ingon correct or sayo. Kung higanahan kag ballpen o kanilang siya, okay ra gyud. Kung ibutang nimo sa imong notes sa imuhang iPhone, okay ra gyud. Kung imong ilista diha sa Excel sa imuhang laptop, okay ra gyud. No? And then mo na siya, one more thing one more thing. Do you know that you can set goals outside your career and life? You can have goals that you are passionate about, like sa imuhang health, sa imuhang relationships, labi na sa imong family, sa imuhang personal life, no? Kay may yung work-life balance, dili naman gyud pasabot wad-wad trabaho ana. For instance, beside having goals sa imuhang trabaho, you can have a goal for exercise, to maintain good health, or imong relationship goals, to maintain intimacy with your family. Mauna siya. So, usahay na atay time for us, like for example, sa PUA, for me, kibaw mo nga, na ako diri sa Diluan Sud sa subdivision, I always make it a point that I hope I have a time for myself. Kay gilaliman bago kag tibok adlaw ra ka nagsigigling ko diri, no? Mura kag imagine ako diri kanang participants can now see your application. Okay? Unsay nakita nimo sa screen ako, Devin?
screen, mao gyapon, same lang. Mao gyapon sige. Namo sa imo murag or sa imo ni share screen. sa akong gi-share screen. Mao ra gyapon katong Wala. number 1. Why changes? The same Okay, lang. sige. Thank you. Okay. Yeah, so ako lang giklaro. Okay, this is how you make sure that you attain your life-work balance you desire, no? So ang ikaduha na ako i-share ninyo after aning prioritize and schedule your time is kani. Labi na karon sa panahon sa pandemic. Like for example, kana si Devin karon, mao naman na iyang heaven diha karon. Kung naa na siya yung mga atubangon sa iya mga trabaho, kanang creative niya nga workspace, productive workspace niya. So mao ni siya pinaka-importante nga naadyo kay something sa imuhang labi na this time of pandemic where you can really create a productive workspace. Kay kung pananglitan, that is one of the most important tips for achieving work-life balance, no? Nga naa kay productive workspace para ma-maintain nimo ang imuhang pagtrabaho, a productive workstation. Kibaw ka, daghan kay mga tao ron nga dili sila productive. Kaya ang ilang environment mismo is unproductive. They feel stressed, pressured, and their productivity is low. All because they have an unproductive workspace. Challenge gani na aron sa mga usengan ani sa mga parents karon, labi na kung ang imong anak duri mi pasulatido na sila nga mga gagmay pa. Unya kung saon nimo pagbuta nga day diri ka ha, ikaw diri ka niya arang-arang na lang ko kay at least murag ako ray usa diri sa ako ang room and try to create a productive workspace. Labi na kung ang akong klase online nagsunod-sunod. No, that is really very important na naadjud kay kanang nindot nga lugar nga trabahoan for you to be able to balance your work and life. Because I am a strong believer in how our environment can shape our life. So when you work in an unproductive workspace, maka-affect na siya sa imuhang mood, mura kag saputon, which will eventually affect other areas of your life. So you don't want to go to the office, feel stress, and then bring home the stress, then imong ipabugwak ang imuhang sapot dito sa imuhang pamilya, di ba? So create a supportive workspace. When you are happy at work, you become more productive. You feel satisfied and fulfilled. Like for example, sa ako karon, kay naaraman jud ko diri sa balay, kung saon man ako pa, nag-create po ko productive workspace diri sa akong balay. So mao ni siya. That's how my workspace looks like here at home. Ako pila siyang gipaningkamutan nga ma-Chromecast na ako sa akong smart TV, na ako'y laptop, na adi akong internet, na 50 Mbps. So, gi-embrace na ko so that I can really maintain a productive workspace. That is really very important now, no? Nga, i-create, you create something supportive, no? That is really very, very important. Yeah? So, ang ikatulo nga tip nga ako ihatag ninyo, never allow yourself to be distracted. Okay? You can't do big things if you are constantly distracted by small things. Mauna siya, no? When you do your work, kung trabaho gani ka trabaho, no? Dili kay nagsugod na kaog trabaho, nagsige gihapon kag tuslok sa imuhang Facebook, or nagsige kag check sa imong email, or nagsige ba kag surf sa imong internet. Awa kay trabahong mahimuan na, or mag-check ka sa updates on social media while you are at work. When you work, you work. So you can schedule a time for checking your emails, surf your internet, or check updates on social media. You can schedule all those. Basta ang akong giingon, when you work, focus on working and don't multitask.
You don't want yourself to be distracted at work, and it decreases your productivity. Yeah? So, mauna siya nga, mahibong ka, you are spending a lot of 8 hours a day aimlessly and being distracted while getting nothing done. O, mauna. So, which means there is always what we call some discipline here. So, this is also the reason why most people fail to produce extraordinary result in their work. They are constantly being distracted and they don't know what they really want out of their lives. Yeah? Like, karon o, ani ko, dili ko gusto magpadisturbo. Nagsabot na yun need, no? You need a support from your family na at 2 o'clock na ako'y silbiya. Ayaw ko disturbo ka. Okay? So that you would be very productive. Puro usahay, di na to na siya ma-avoid, no? Na-adjust usahay distractions. Pero imo na siyang makontrol, no? Imo na siyang makontrol. They have developed a set of routine to work at things in a certain way, but it may not be the best way. So if you always find yourself having not enough time to finish your work, probably you should consider how you approach your work. Diba? Oo na siya. Si Angie. Okay. Recording in progress na. So, make time for yourself. Life is not just about work. Yeah? You need also to spend time doing things that you love to recharge your soul and your mind. Mabitaw na karon kay naaraman jud ta dinhi. I always make it a point that every 5 o'clock in the afternoon, I really have to go out of my house, put an AirPod, listen to the music while walking. Then ako'y, mingaw man sa diri, murag ako naman po ng kalibutan, inigsuri-suroy na ko. Lahi mang gyud kung hatagan nimong panahon ng imong self, labi na kung mag-exercise ka. Daghan kaayo kag benefits nga mabuhat ana. So that is one way of making time for myself, no? That early in the morning, I have to make another time for myself, like after my prayer time, from 5 until 6:30, apil na ang streamline Holy Mass diha, ang Rosary o ang Chaplet of the Divine Mercy, mugawas po ko una ko mag-breakfast for a 5 to 10 minutes morning sunlight. So make time for yourself, no? Kibaw mo, kanang mga tao nga, or inig ka mga after na ko walking, magkanta-kanta mo, ana, no? Kana bang discovered nga, kanadang mga people nga, na ay mga kanang extraordinary talent, bitaw nga magpasabasa sa libro, hilig sa literature, sa engineering, o venture into music, no? Who will spend time on other things outside sa ilahang work ba, kuan daw na sila kanang you are working to becoming a more complete you. You get to see things from a different angle, which gives you an advantage at work. Mauna siya. Therefore, make time for yourself every day. Yeah? You can make time for yourself, kanang na dili siya trabaho, no? Dili siya trabaho. Do something to make your soul sing. Okay? Kada maglakaw-lakaw ko kahapon, nindot mo dyan kaya kung paminaw, kaya makakita kang langit, makita ka o kanang kanang sengan ani, kanang langgam, mga kahoy,
O, may usahay sa una katong pag-upang lockdown, ang mga iro nga ako magian, gusto kayo paghot na ako, karon amigo na ako. Kay hapit tugod ba duha ka tuig, na pirmi ko na makita maglakaw-lakaw, friend na nako, no? So you can read, you can sing, you can paint. I will play my ukulele, no? So that is really very important. So number 5, communicate your needs. Imo isulti. Don't assume other people know what you want. If you want others to understand you, you must first communicate what you need. You voice out your need to achieve a better work-life balance, to your family or to your boss. When they understand, they will support you. Like for example, one time, kanang trabaho ta dinhi. So akong giingan akong wife nindot tingali kung na ako'y water dispenser dinhi, no? Nga pwede tingali na ako'y gamay nga electric fan, kay kung pwede lang badag electric fan, dili ka mag-aircon, kung pwede lang, basta yung araw orasa, 8 to 12, dili lang kaayo magsaba-saba. So communicate your needs so that they can support you. No, you can voice your need to achieve a better work-life balance to your family members. When they understand, they will support you rather than making life hard for you. If you need to attend a gym class after work, tell that to your boss na ako'y gym class. No? Karon sa amo na ako di sa ibabaw, ang akong eldest son nasa ubos. Ningon siya pa na ang meeting. 8 to 8:30 or 9. So kinahanglan po siya o silence. So di mi magsaba-sabaan ako. Di ba di na lang sa jud ko muna ako. Communicate your needs. No? Gamay ra kay na siyang butanga, pero dako kay na siya og tapang. Unless otherwise, you are living alone and doing things all by yourself. You need to learn to communicate your needs so that others can support and help you reach a better work-life balance. Okay? Number 6, take short breaks and holidays. Huwag yun na siya'y pinakanindot. Sometimes you just need a break in a beautiful place alone to figure everything out. Maubiya na yung mga recommendation karon sa mga psychologists. Sabi na sa mga tiguang na the board na gyud diri sud sa balay nga pwede ra mo adto daplin sa lapyahan sa baybayon. It doesn't need to be very expensive, to take a break and take short breaks and holidays, no? Ako nara ko diri sa Liloan, daghang kay dagat diri. Hindi ka alas 3 sa hapon, pwede ra maglingkod ka sa daplins baybayon, unya mo tan-aw ka sa sunset. Niya higop ka sa 3-in-1 nga coffee nga tag City 50 ra, di daog ng kinabuhi, lindot na kaayo. So, all work and no play makes Jack a dull boy. And I believe you don't want to be like Jack, no, don't you? So, take many short breaks throughout the day. Munang ako, inikabuntag, mas pinara ko diri, I always go around and take a walk for morning sunlight. 5-10 minutes lang yun na siya. Ako na kay tabang ang morning sunlight. Makausap na yun sa imuhang adlaw. Yeah? Another na po hapon. Yeah? So, maski diha na lang for the time being because we need to manage our life at this time of pandemic. Although, nindot na siya ka. Mga weekend, which I did, when everything was before pandemic, yung ganahan ko, especially together with the family. Yeah, recharge and replenish your energy. Anti kay na siya. They don't want to fill your entire day with work, di ba? No? So then number 7 is set clear boundaries for work, life, and life. No, set clear boundaries for work and life. Kung work, kung kinabuhi. So that's another technique to maintain your work-life balance is to set clear boundaries for your work and life. You want to avoid overworking and overplaying.
For instance, kung nagani ka sa office, when you are in the office, don't bring your work home. You don't want to reply your email and feel stressed about your work when you're at home. Mas maayo na siyang ibilin tanan dito sa balay. But again, that would be another story now because you are already working from home. So set a boundaries of what time ka mo trabaho. So if it's 8 to 12, then work 8 to 12. No? Then if it's 1 to 5, then work 1 to 5. Muna siya. So it is important to determine that when you start working and when to stop working. Yeah? Kibaw ka kanus mo start, kanus asa ka kanus mo hulong. When you work, you work. When it's time to play, you play. Then take your mind off from work and enjoy the play. Mao na siya boundary. Now, ani related na ni sa number 6 ganiya nga take short breaks and holiday, ani is unplug and get close to nature. Importante sad na siya. That is one way of we are always connected. Even when we are working, we allow distraction through our phone. Someone can easily reach us or notification can easily take our attention. So what you want to do to have more work balance is to unplug. Ito ni may imong kaugalingon sa trabaho. Like the previous example, you can set boundaries and unplug. So don't check your phone. Kaniyo, I think mo kadaghanan nato mo na itong gibuhat. No? We check the phone before we go to bed. It becomes a habit. Unya og bati ra ba na imong mabasa, madamgo pa na nimo. So I prefer to read than to check my phone before I sleep. No? Mas nindot pa magbasa na lang kag book, no? So before you go to sleep. So you want to schedule regular time to unplug, to get away from the connected world so that you can work on yourself, reflect on your life, and to get close to nature. Ibaw ka, technology is really good. Kani akong gibuhat karon, no? There's no doubt about it. So it makes things easier and more convenient. Pero usay gahatag sa stress, uy, no? Hatag mig stress. Kaning akong laptop nga gigamit. Ibaw ka Joy. Katiuro ko na biya ni Joy, gamay na lang jud kay bill ani, no? Nya kanang na-stress ko gamay ana akong laptop, no? So kanang pero nakita ko paagi kay mao na jud siya. That's how life is. So mo na nga sa akong kilig karon ako bagong laptop kani on ako bagong laptop sa pag-birthday ni Mama Mary na ako napalit. Technology is good. Usahay makahatag og stress kay hapit lang jud gamay na lang yung video ana niya. No niya. Magsige pa ko og kanang learn ana diha before ko mo nag-transition pa ko. You can connect with anyone, anywhere, anytime you want. O bitaw dili na kay lisod i-communicate sa akong anak na naa sa Canada kay video na lang, video call. But let's be honest, as much as technology has created convenience for us, we don't want technology to get in the way when we have our me time, time for myself and our family. We don't want technology to make you less productive. Yeah? So, you want to use technology, be more productive, not the other way. Yeah? So, second to the last is learn to automate, outsource, and delegate. I think this is really very common, even in time management. You don't, you know that you can free a lot of time so that you can pursue work-life balance by creating automation in your life. There are also many things that you can outsource. Imo ba na siyang i-delegate? So one of the most common example is, like, for example, cooking. In today's world, you don't have to cook. You can just order your dinner to be delivered to you. Diba? Daghan na kayo na ron. Maski soon sa among subdivision, mga silingan ra mo nagluto, no? Not only that, you can also automate how to manage your money, like paying bills. Plus ganihan, nagbayad ko bills sa DECO. Kuyapan ko sa DECO, ha? Gcash na ko o bayad, automate lang.
transfer from China Bank to GCash, then pay GCash to Deco, tracking credit, budgeting. So you can automate all these things. Sa una, di dyan ko anak. Mulinya dyan ko Deco, mulinya dyan ko MCWD. Muraghadok dyan ka sa online. Pero karon wa dyan kay mahimo, you have to learn. No, you automate dyan ako. So if you're a small business owner, you can also automate or outsource your invoicing and accounting tasks. So, mao na siya. Even the groceries karon, imo na lang na siyang i-kuan sa SM konsolasyon na mo, pwede man nila online and then ilang i-deliver. Na mo mga silingan mo na ilang gibuhat. Oh. And last but not the least, no, in making a work-life balance is make planning a habit. Okay? Make time for planning. Kibaw ka ang gubat na wars are won in the tent, the general's tent. Di mo dyan na siyang i-plaster, i-drawing, no? Work-life balance will never happen unless you are conscious about it and if you plan for it. That's why it becomes a habit. Yeah? Karon o before ko mga kon, mga alas 5, mga pan, magtanaw na po ko, ang sana po'y big event na po for tomorrow. Yeah? Yeah, what can I do with that gap? Like for example, magsugod og ugma kay unsaman Sabado, so na ako'y bridging program alauna. So murag free akong buntag. What big thing or productive thing that I really want to achieve on Saturday morning? Ito na siya iplano. Dili lang kay mahitabo na siya nalay milagro mo kalit mahitabo, no? It is true that not everything will turn out like what you have planned, and your plan may not work, but at least na-apply plan. No? But it is not so much about the result. It is more of planning. Bahala na ginagmay-gagmay ra. Basta nasugdan na kaysa dinagko nga nag-imagine lang ka. No? So when you plan for something, you become more attentive to the things that you want to do. So that's why you become more productive and you know what you need to do. Without planning, you become reactive and you respond to basically everything that comes to you. So extraordinary people don't achieve great success through accident. They get there through planning. Whether they write it down or they constantly think about it in their head. Labi na ka nang inikabuntag, maugyod na siya daghan kayong ideas na musod nga nindot nimo ma-capture gyud dayon nimo. Sometimes na disadvantage na dili dayon mo capture sa technology, and that is why you do the traditional way of writing it in the notebook. Bahala nagbati kay kag agi, isuwat gyud dayon labi na sa among edad nga mga gore na mi dali ra mi makalimot. Mauna siya. The research says that you can only put 6 things simultaneously in your mind. 6 ra gyud na. Mabitaw na nga kung adto ka grocery, make a list, make a plan of what you will do, or else na adyo kay malimtan. Okay, write it down. So, in conclusion, as I will end my talk this afternoon, work-life balance is not a myth, and it is something that you can achieve if you want to. No? Katong akong ipanghisgot nga 10 tips about above kaniha and make your life both, personally and professionally worth living. So you don't want to overspend your time into work, and you don't want to have too much free time to play too. Hence, make it a balance. No? Make it a balance by actively designing a life that you want to live. I think that's all for now, Ma'am Carmen, with regards to achieving work-life balance. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you very much, Sir Thank you, Tito. guys, sir.
Nindot kayo Ma'am Carmen, no? And sa atong mga winners kay applicable kay ni nato magong tanan. So bisan mga naminaw nato karon sa Sibia TV, dili man siguro ta mga entrepreneur, nagtrabaho mo, especially karon sa atong setup ng work from home, this is very useful, Sir Tito. Maybe ang atong makaubanan karon sa tawag natong panel can also share their experiences sa gisgutan ni Sir Tito na po to siya. Related sa usag-usa, di lang kay nato padaghanon kay maglisod na kita sa number 1 kay bawgid po ana. Pero Tapi nagdi ikaw Ma'am Angie, no? Ikaw ba Ma'am Angie on the go baya ka pirmi Ma'am, no? yes, So, sir. kaayo. Nasa na siya notebook, sir. Nasa na siya diary, nasa na siya daily ko niya, no. Nasa siya mga koan. Unang nalipay ko sa gi-share ni Sir Tito, maybe I can share sa atong mga tigpaminaron sa Sibia TV nga very effective gyud to, and I think it boils down to discipline gyud, Sir Tito, no. Correct. Kay even ang planning requires discipline. Kaya na mga adlaw nga di ka gan magplano, gusto ka go with the flow, but lisod kay na siya nga buhaton. Most especially nga naamang gyud mga challenges along the way. So naamang gyud ta din niya kay pakita ako nga listahan, Sir Dito. So ako'y kani unsay mga task na ko, no, maghimo ko group chat sa akong klase, so lahi na siya nga notebook. Kani siya sa akong budget. Okay. Kani siya sa akong login o log out kay kuan man gugay ko mag sa kadaghan sa akong buhaton naay possibility nga masagol tanan. So lain-lain na nimo. Na ako'y nagisgot man to Sir Tito about for ourselves, no, for our kanang faith pod nato sa napog ko'y kanang devotional books or marapod siya diary, and then napod siya planner. Kay murag sa uban siguro sa mukan, maybe ako ganahan kay ko notebook, in love ko makitag notebook, but definitely Di pa na siya ma'am sa imo man wala man gi saktor sa yung ana ma'am, depende man na sa imong preference. Yes. Kung techie ka na ay mga applications, but you can do the traditional way. I apply both. Mabitaw nga na ako'y gamay notebook. Yeah? Yes. I have mga gagmay notebook, or pwede na ako i-diretso diri sa notes, diri pod na And then, kung nag-atubang na ko sa laptop, ang things na gusto na yun ako ka ng mga pinaka-major yun na things, naka sa Excel, i-arrange na ako, okay, na-check na ako, check. Nindot kay tan-aw, hindi ka mga alasing ko nga, ang imo nga things to-do list ni mo ba? Yes. Dakan bitaw check. Yes. Pero imo feeling gamit gyud nga naa gyud kay nahimo rong adlaw. Mo na siya. Mo na siya akong style sa akong kinabuhi. Nagdarata diri sa balay ron nga nagbingkod lang bitaw ta Ma'am Angie. Yes. Ma-maximize gyud nato if unsay naa nato mga kasibya, like sa application sa giingon pa ni Sir Tito, daghan tig free applications that you can download. Like ako sa app pod nako Sir Tito, dala mga naay easy notes, naay notebook, natay notepad, natay color note. Kung namang uban particular kay sila with color, kay if colorful, mas ganan sila mo work kaysa kanang plain. So pwede mo download. If ganahan pod mo limpyo ra black and white, naasad mo download jud ana nga applications. Yes, nga pwede. And sa laptop, sir, or PC, di ba, natin mga sticky notes diha. So, pwede mo maglista sa inyong mga buhatonon. Haong kay sa background ni Ma'am Carmen, kanaingan anay, mga sticky notes, tapot-tapot na to sa atong bongbong. It will really help a lot. Maybe before sila mo share, Sir Tito, mo share pod ko sa kanang, hadiging Pomodoro technique, because ni-share si Sir Tito na about kanang, pag-manage sa ato ang time. This is a technique nga useful for me, I hope ninyo pod. Pero usahay dili na tumatuman kay disiplina. Kay ang Pomodoro technique is, for example, naakay labi na gamiton ni nako kung nakoy dinalian nga task niya. Si Facebook is waving at me. Ako Messenger sigtingog. So what will you do is dapat dili ka mo ma-distract or dili ka mo buhat og lain nga butang sa sulod sa 25 minutes. So pananglitan, ang akong task for today is magkwenta ko grado sa students. So ang first na kong identify is identify the task. So number 1, magkwenta ta og grado. Then number 2 is mag-timer ka for 25 minutes nga
diretsoon na rin magtrabaho. So like si Sir Edgar, maghimo siya sabon. So for 25 minutes, focus ra siya diha. Di siya pwede magunit sa cellphone, di siya pwede matanaw sa TV. Nindot na siya. Dili ka pwede Nindot na. di ka pwede magtalibabad. 25 minutes, focus ka diha. Then, nakay 5-minute break. After sa 5-minute break, nanapog kay 25 minutes nga work, 5-minute break. Na kung ma-achieve nimo panalitan, ganahan ka reward for yourself. So panalitan na anak kay upat ka 25 minutes. So murag 2 hours na siya. Pwede na ka makatake og longer breaks like 30 minutes, 15 to 30 minutes kay nindot siya kay naka i-look forward mahuman lang gid ko ni nakoy 5 minutes break. Mahuman lang ko ni maka-check na ko sa ako ang messenger. Mga batanon kami, makakita na kong TikTok video. Hindi naman usay, Ma'am Angie, naman usay ka ng butang ba, Ma'am Angie, ba nga na napabitaw sa imuhang utok ba niya, ganahan mo trabahoon, ka ng, sapo, magbuhat kong syllabus, baro na, Yes. nood man kayo na siya, Ma'am Angie, no, daghang kayo ka ng ablihan, ana niya. Pero kung imo, palitan ka 25 minutes ba, no, niya, imo lang yun siya igahinan og time, mas hindi ka ganahan ng buhat, ana ba, but it really means a lot to yung kinanglan, imo dyan na siyang buhaton. So, imo lang dyan siyang ablihan niya. Dahil imong natutukan, inana, musunod naman na siya nga imong mabuhat. Kaysa, wa dyan nimo ablihi, wa dyan nimo tutuki ng trabaho. Pero kung daan na di a single step nga imong gibuhat bitaw, o bitaw, pero di na ako na ablihi, tutuki, buhata. Naabi na siya sa tubangan, diha, mag-ana na diha. Kay mas kay night time nga murag bati gyud kaayo trabahoon ba niya ako ni siya ablihi ya tutuki ya buhata mabuhat gyud ba siya tinamog yung sayo nga kanang sa pagsangan pa lang sa trabaho ba kanang luod ka na murag ikapoy na ka murag ana bitaw niya pero at the end of the day that is really very crucial that you really need to do it because you need to submit murag ana pa. Mo na siya akong style. Mo na nga, naani siya diri, mabili nila ako sa pangtago na, ablihi, tutuki. Mo na tinoon. Ang Carms, gusto ka ma-share pa, ma'am? Kasi mga strategy ni mo diya. Nalingaw lang kung sir, no? Dili ni in relation sa iyang topic ba? Kasi gihisgot nga. May katawa ko kay ko. Ma-apply yun ni mo sa imong klase ka na. Read what is on the screen. Yes. Read what is on the screen. Ngita din ka din naglatagaw lang kung ano ba tanawa makabasa ba. Kay usahay sad ma'am, that is also favorable to you ma'am kuan Carms kay kanang gayaw-yaw lang dai ka ma'am ba unya mga bata man di man na sila usay sulti ma'am gahilom-hilom ra man na diha unya imo lang PowerPoint ma'am wala din na mag-irog ma'am wala na mag-move from one slide. Yes. What can you see on my screen now class unya mo sulti kay mo feedback sila. That's the only way I can communicate through online ba siya can you hear me, can you see me clearly? Ya kinahanglan jud kog affirmation, bahala di ko kakita nila basta tubagak ko. Mao jud na siya. Challenge kay online. Bawa ang doka, no? Ha? Bawa ang doka. Pag-atang mong gid ka, ikaw palitaw, Gord. Naasa usan nimo ka screen sir ba nga ingon nga. Igo jud ako jud ni, babae gyud ni siya. Sa babae yun eh. Hay man ato, G. Communicate what you need. Communicate what you need. Yung ko tagdak. Kalagot ka. Ma'am, gikaton pa na nakoron, ma'am. Need na gidi ay di pwede nga pataganan nato ang tanang tao. Dili na makakuha. Di ka manalag na. Kaya ito sa kaadlaw nga, gisakitan di kong tiyan ba kay murag nag-hyper kay ko ba. Sus, walang din magtagad yung mga tao na ko. Sus, walang din ko tagad. Ay, nako. Zaman na, eh. Bitaw, tinuod biya na, sir, sometimes bitaw, kada bitaw, narmubos balay, magngita ko, ay, manahuddan naman kong tambal na ko, anak, magpapalit ko, yun, anak. Usahay, di na ako magkuan, di na ako magtagad o kuan lang ko sa ayun lang kong gaya. Uy, wala naman ko'y tambal mo, anak ko ba? Nga,
Si Yayam na tumingon sa akong mga anak, uy, wala ko tambal mo, mami. Di kayo kung communicate ba? Si Yaya na inig pangaon ba? Inig pamutang ako sa tambal. Uy, wala naman di ko tambal. Muna na siya musulti sa iya sa akong mga anak. Uy, wala ko tambal mo, mami. Palitin ito, tambal mo, anak. Murag, anan yun, maudin na murag sakit yun na sa babae, sir. Ang ako, the best time you to communicate, ma'am, especially if na-advocate plan ba, is really over breakfast table. Di mo dyan ipakita nga mo, ni karon magbukat kayo ang Lunes, no? 7:30, sugod na akong klase, mukhaan dyan ko, mga 11:45, makakauna ko, isulti Over breakfast, sir, di may maka-breakfast together. Mauna siya, Isig daganay naman na sila. Nga, mabilin, kami na lang, makabilin. Oh, yeah. So, muna siya. Kailangan yun na i-communicate good. Oh. Kaya, usasad ka ng mga, kanang mo, atusad sa kabukiran, usahay, isuroy sa mga anak na ko sa bukid para laay bitaw dito sa balay. Laay bitaw. They take time to bring me sa bukid para makagawas ko sa balay. Speaking of kaning communicate your needs, good Ma'am Carmen. I think, guilty dyan mga babae, number one. Pero, kung in general, if nag-take time, I think, to make a call, to make meetings like this, kay di mapud pero may ang uban no matag-adlaw nga mag-meeting sila to Zoom, through Google Meet. Nindot yun nga atong i-verbalize, atong tuyo, kaysa atong i-chat because daghan kaayong murag ma-misunderstood karong pandemic kay ang atong way of communication is gawa sa email, sayo na karon sa Google, sa Messenger. Pero sometimes lahi gay imong pagkasulti, lahi pud ang pagbasa. For example, mo chat ko ni Sir Devin niya. Si Sir Devin init yung ulo rong orasa. So bisan siguro og hapsay ang pagkasulti, lahi ang pag-receive sa message sa uban. I think Sir Dev, so ay depende sa mood, sa mudawat, no? Ang mood, ang tone, usahay, ang exclamation, ang period, matter na. Lain din mo interpretation. So, oban, dahil dito. Na. Lahi Ma'am Angie, kung personal nga magstorya kay ang iyang eyes, makita man nimo ang tone sa iyang voice, niya kana kay wa man ay feelings, yes. Mo man gisuwat. Na-feelings pero yung feelings butangan na lang nimo Ma'am Carmen ba ka na mga emotions ba nga kanang murag smiley, murag inana bitaw para makaingis na wa kagisakot, murag inana bitaw. Siya. Tanong na nato si Joy kay murag nagsigiro ba nigdiyan mo iyango si Joy. May atong imong ikasulti Miss Joy. Actually, kung moingon jud tag work-life balance, murag number 1 jud ko makarelate anak ma'am kay kanang aside aning akong gamayng negosyo kay bawman si Ma'am Carmelita ana nga nag-work pud ko sa call center, supervisor night shift. Unya at the same time baguhay lang yun nagpa-enroll pud ko og kanang 6 subjects or pila to ka units sa kuan DPE bitaw ma'am kanang diploma in professional education kay nursing man ko so kanang feel ako kay wala na jud padulngan ako pagka nurse so gusto pud ko nga mo venture into kanang being a teacher ba so recently lang na-apply gyud na nako tanang gi-advise ni Sir unsa gito pangani Sir Ito Reyes. Yes. Sir Reyes. Na-apply gyud nako siya kay pag dawat nako sa ko schedule sa eskwelahan kay nagpa-enroll ko sa UV so dapat yun ako i-balance ba nga na ako'y time to rest, na ako'y time to take care sa akong anak, and then na po ko'y time para sa negosyo. So I think sakto yun mo ma'am when you say nga when it comes to planning, so dapat yung ka mag-plan. Ako wala ko'y notebook pero ang naanak ko na ko'y Excel file, na-upload ko'y kining sa cellphone kay hilig magugong cellphone. Na ako'y kanang notepad sa cellphone, tanan akong activities naara pod siya didto. Nya, example sa ako negosyo, tanang mga orders, ginagmay o dagko, naa dito nakalista, unsay buhaton sunod inana. Unya, siguro
do kanang recreational activities pud every weekends or during your free time. And if you need rest, kanang pag take you do vacation leave kay kanang ang ato biya health kay mao biya atong number one sad priority. So we cannot do other things if we are not healthy. So really need to stay healthy and then focus. Mao to see. Marag daghan-daghan lagi kag buhaton Ma'am Joy, madugangan because ano ba yung pagtiog DPE? Pila siya. It requires kuan jud time, attention, daghan magbuhatonon. So hopefully mabalance gid na ni Ma'am Joy no ang bago niyang schedule. And I think sama sa gi-share ni Ma'am Joy, ni Sir Tito, ako kanang lain-lain gid tag pamaagi to do things, and I think kinahanglan lang pangitaon nato Sir Tito no unsay mohaom nimo. Yes. Ikaw nga imong strategy or imong mga pamaagi to do that kay even kay personally kita na may mga siguro si Ma'am Joy ka-relate na like ato mas ganahan siya technology based ang iyaha but na time nga ganahan ka mag-scribble sa papel ma'am kay mas dali siya matiman-an. Even ako for example na adyo important kay nga task niya gamay na lang kay oras mabot ko sa point Sir Tito nga ako yung akong plan is inoras siya like 6 to 6:30 exercise, 6:30 to 6:40 breakfast, 10 minutes ka lang ginhawa dihag 10 minutes nga. Next buhaton ni nga task tanang usahay strict kita sa time kay apiki na kayo ta but nowadays like sa gingon ni Sir Tito you make a checklist ni ikaw na lang na ay handback kung unsa may buhaton kanang naabay specific time ani or imo lang goal is at the end of the day kinahanglan kaning naa sa checklist na check na ni siyang tanan so marag ibalanse na lang nimo ang imong oras so marag if what works for you mga kasibya mo'y atong nindot nga buhaton kuan naman na siya trial and error kadugayan if dili ni maybe lain na pud nga strategies will work for you and kay nindot man kay mga setup like si Sir Tito no gipakita ta niya kagani ang Carmen Sir Devin sa iyang workplace usap pod ni kanindot jud bitaw nga tip nga mangita jud tag area sa balay nato bisag gamay ra jud kay na siya nga diha ta magtrabaho never on your bedroom because the bed will call you to sleep. Ako na ko sa bedroom. Kasi ang kinali ako mga bedroom man sad ko ma'am pero naadyo ko kanang that was part of my bedroom. Ay, lamisa. In one corner of your bedroom ana ka na dili ka distracted inana daw. Oo. Ayaw jud pagka na may uban sir na mahigda-higda sa bed. Maghigda sa bed. Ang iyang lingkuranan, ang iyang bed na diritsos katug yun na Ma'am Angie. Hindi na mahimo. Labi na ako mga listening. Dili kay ko hingatulgon good. Anyway, naami library or kanang yan ang workroom. Pero namo ko mga bata kanang schooling. Samo kanya sila na ako magsige kog tabi. Pero may ni si Ma'am Carmen kay iya yung ma-balance no. Si Sir Edgar ato niyang i-check unsa po diyang mga practices. Maybe ang question ako ni Sir Edgar, unsay buhaton nimo Sir Ed na ba kay strategy? Mas unahon ba nimo ang mas dagko nga trabaho niya? Ginagmay na lang nga task or sugod ka sa ginagmay niya dagko na sad nga task imong i-pursue Sir Ed? May hapon usab no sa tanan. Actually ma'am naandad na lang yun ko sa nagtrabaho pa ko. Actually from 8 sa morning to 5 report sa trabaho. So 5:30, 6 o'clock bangon ako ana diyan kape. Kape na ko, mo take time ko for coffee 30 minutes para pag refresh kung unsay angay nako buhaton sa pag-report nako sa trabaho. Even though ako'y wa mo ko'y notebook ma'am, ang ako na lang, ang memory na lang may akong gigamit. So pag abot na ko sa workplace, sa office, so pag-remind na lang sa mga supervisors, mitingon ako, pag-remind lang sa supervisor nga mao na ang atong buhaton for the day nga ang task nato sa production nga makumpleto nga or more than pag yun makuha nato ang forecast nga gi project sa company. So muna na ako ang mitingon nila niya
After 5 o'clock, suroy-suroy gamay sa mall, mga 1 hour, and then uli sa balay. So, karon nga ako ang nagyud nga business, so the same procedure, mo gyud akong gibuhat, pero every after lunch, mga 1 o'clock to 2, mo take sleep yung ko ana for 1 hour. So ako naman gi-planning ang akong production nga during coffee time sa morning, ako na nang gi-project nga karong buntag mo ni ako ang production like aloe vera papaya soup akong buhaton karon. Then pagka afternoon, dishwashing liquid baron or the rest of kanang sa mga products. So mo to sakto ni Sir Tito nga after 5 o'clock mo reflect gyud ko nga unsa may akong nabuhat karon, productive ako karong adlaw. So usa sa na nga ako ang na-practice nga uy bati man nga kay mabuhat karong adlaw. So murag useless ba ang adlaw nga nilapse ang 8 hours nga wa kay nabuhat. So night time na murag tapulan ka. So akong bawion ay kagabi. Akong mo take ko from 7 until 10 o'clock sa gabi. Mo toy katong na nabiyaan ako sa morning kay usahay na time nga delivery kalit-kalit. So ako mabiyaan. So ako rasan kuan sa gabi. So more or less murag balance ra gihapon ang ako ang gibuhat sa karon nga akong business kay especially kanang mo ako magyapon purchase ako ang mga raw materials. So ako lang gyapon ang i-take note anang kanang mag-coffee lagi mo take og 30 minutes to 45 minutes ana unsa akong angay buhaton for the day. Wala ko ang strategy karon. So nindot ni ang practice ni Sir Edgar kay kuan good practice sa company pa ni Sir na murag good practices niya imong gidagad hangtod karon diha sa imong nga own business. And mo po ni nakadindot makasibi if you see nga ang inyong strategy or inyong plan is effective na may siyang padayonon, pero bisan na may plan diha anya dili man day siya ni workout di na to ipugos kay maybe di siya fit for that sa inyong mga schedule baron or activities for the day. Ma'am Carms, mag nakaidogang na-mute ka ma'am. Ang ako sad no kay kanang kaniadto siguro ato ka memoryangon rin nimo ang imong gustong buhaton no. Tingali at karon or at a later time magsuwat na gyud ka kay makalimot di agad. Speaking from experience, magsuwat jud ka kay makaharundi ka makalimot. Lagi tayo ma'am kanang nindot man sa magsuwat ka, no? Yeah, kay na ko example no na amo ang kauban ninyo, dinner siya. Nindot kay iyang produkto, but then something happened to him, nagkuan siya, nag-atake siya. Hindi na siya kahinumdum. So, di na siya kahinumdum sa iyang mga formula, di na kahinumdum sa tanan iyang gibuhat. So, nawa gyud iyang negosyo. So, ikaw, you're working on formulas, good. Write down your formula, good. Ingunana. Kaya ron, if something happens to you, wag gyud ka kay bawas ka sa kalibutan, no? Sa unsay mo ang hapon. Then you have something, your family has something to look for. Actually ma'am ang kanang mga formula nako ako na nang gi-folder. Nagigisudan ako sa usa ka folder sa tanang products nako nya. Nasa ko'y formula nga naa sa akong Excel kay every time nga mag-increase ang price ang cost sa raw materials ato na ko dayon i-reflect dito kay aron mo adjust pod ang iyahang kanang price. So either mo pa-increase ko or mo pabili na sa ko as the same price. So ako na siyang gibutang ang ako lang mag-purchase ko o raw materials nga pag-abot na ko sa
kanang store nay usa ka product nakalimtan na din akong usa. Lagi, suwat lagi yun. Suwat lagi yun. So nagita nga mawa ba pero sa performance nako ako na nang giintak tanan. Kay ang usa nako ka anak katong eldest nako kay murag desidido na siya nga mo patudlo siya nako sa ubang mga products. Sa pagbuhat sa sabon, ako na to siyang natudloan pero wa pa ni concentrate kay busy pa man sa trabaho karon. So at least nanay interest ba compare before yun nga baliwa lang sila. O Ikaw rang usa. ako rang usa. O karon wag at least nanay usa nga interesado. Mayo. Sa ni siya ang eldest ni mo. Ang akong eldest na mo Niya, sa may kurso na niya. ko electrical engineer niya naa sa Lear karon niya na interest niya kay sa within the week mga thrice a week mag-work from home sila niya 2 days ra mo report sila sa ilang office niya muna niya Na-share time. nasa time kay once nga magbuhat na ko sa kanang akong products moingon siya pa tudlo ko sige dali moingon siya nga karon yung taon-taon ako ring tiwason ako ang time sa iyahang trabaho ingo sige maghuwat ko nimo kay aron kuan kay ko man ani mulakaw ro ako so at least nana siya interest nga makakon siya Ay mo sunod. may sunod Kaya marag mo na struggle ni Sir Edgar sa una na kinsay ganahang mo sunod ba alang sa iyang business. So may neron Sir Edgar na nanay nagpakita gyud og interest kalabot ana. And then okay, ako yes sir. ang ako sang babae ma'am kay marketing ma'am under zero ni Sir Tito ang akong babae sa SBE niya kuan siya may nag kanang party sa marketing sa Facebook kay marketing management na yang ko siya may tig-post mga nang akong mga siya tig-picture siya may tig-develop unsay maayo sa Facebook so iya na siya may ni kuan ana karon Mo din nindot kay ang page ni Sir Edgar. Later ato na ipakita no sa ato kasibya. May ni kay daghanan mo delegate jud ang task Sir Ed kay like kana sa technology di ba jud sayon kinahanglan na ay tawo nga mo buhat ana as naay mong anak nga motabang nimo. Okay. So usa sa nahisgutan pod ni Sir Tito sa iyang mga slides I think kaning make time for yourself. Murag kitang tanan dinhi sa Zoom kay busy man gyud no gawas sa trabahan tita, ang uban inahan, anak, amahan, daghan pa kay tag trabaho. So unsa ninyo pag make time sa inyong kaugalingon? Si Ma'am Carmen naka-share to siya nga dalhon siya sa bukid sa iyang family. Ikaw Ma'am Carmen for yourself marag say reward nimo ma'am after a very long tiring week or month ba kaha? Wala man ko'y ako jud nga plano. Mga bata may mo plano. Wala, kuha na lang ko nila kung sa ilang buhato na ko, ibitay ba ko niya or guruyon ba ko nila. Pero sa'yo makaparelax mo Ma'am Carmen buhato Di manggug ko as a person, di man ko kanang di ko laagan, dili kay ko inuroy, di kay ko ting shopping, di kay ko ting anak ba. Kung no, boring kay ko no, boring kay ko. Di kay ko ting barkada, di kay kaniyan to sa kuan pa ko, basta kontento rin yung kung naara ko sa balay. Happy na ko. Ano daw to ni Sir Devin? Sir Devin, hanggang na siyang aktibidades. Uy, Ako, kadong diingon ni Sir Tito no, nga unplugged from social media. Ang style gina ko, before kumutog, wag gina tapad na ko ang cellphone. Pasabot, pwede padapte na nako, di na ko mutubag ang mga text, kay kung nagis tapad ba, magsigan tubag, di ka katog. It never ending mo, naam kinay mo text, mga messenger, di ba? Naam mo gina, even late. As long as
Napas-tapan, ako lang na-reply. Pero kung ready na ganyan ko mo rest, yun, padaptin, yun na. Layo, yun na, from my bed. Para at least, dili ma-distracted na ang tog. I think, kailangan kita magpahuway na tao. Yeah. Correct no, Tito, di ba? Padaptin yun ang cellphone. Anade ko, ang me time lang din ako, kanang tanaw ko sa teleradyo. Ginangke ko sa mga ilang mga program like lingkod ka pamilya ba, lingkod bayan or sa ginangke ko kay mga positive ba kaayo ba dunay masakit hala daghan dayon kay mo donate yun na bitaw ginangke ko niya malingaw sad ko sa pang Winnie Cordero ng salida kanang winner sa life ug kanang yang happy night lingaw sa kay kuan niya kanang mga kanang musanat katong pasada ug SRO malingaw sa kuan na nalingaw lang panar mga me time pero dili sa jud kanang mo concentrate naano na sila padanitan karon na ako sa nag-zoom na sa TV, nag-on akong TV, pero why sound akong TV mo? Tanaw-tanaw lang po yun. Maura na ako ang mo cut away ko from the computer, niya mo tanaw ko sa TV. Maura ba ko na yung makapataas ang grado sa mata? Isang tanan. Karoon lang gina, the-work from home ko. Before the pandemic, ang style gina ko, kung nagitiwason, mo prefer ko mo overtime pabahana late sa office kaya I don't like to bring the work sa balay. Para gyud abot mo sa balay maka-relax na gid ka. Kaya uban di ba ganahan man sa sa balay na ida ang trabaho bitaw as much karon na gid as pandemic magdana sa balay pero otherwise nindot gina kung if you need to spend overtime, spend it sa office. Kasi ikaw yung bilhin sa office, okay lang na. Pero at least pag uli ni mo, kibaw ka, maka-relax na gid ka. You have your time na gid. Dili na bitaw nga magsipag trabaho ba. Munang giingon ganyan ni Sir Tito kinahanglan mag-set gyud ta og clear nga boundaries na sa trabaho nato ug sa ato ang personal life. Ako sa mga terms, ako pong style kay busy man jud. Musugot ra jud ko nga inaday busy kay ko kanang ingnan gid sa school isiksik niya tanan nga schedule Monday to Friday nya. Sabado kay para man na sa eskwela. Igabot jud og Domingo. Bisan og wala ko'y mabuhat, Sir Dev. Okay ra gid ko, murag, that is the day for me. Murag, sa una mong good, dili ko ka-appreciate, anak, kay katong andago man ta permi sa gawas. Karon nga, murag, daghan kig task. Ngayon ko nga, Sunday is for me. So, pwede ra ko magtanog sa lida. Pwede ra gid ko matulog og half day. Pwede ko mag-chat lang ba sa akong friends. Kung gusto ko, nga naay laing butang nga buhatan nga. Usay, may nga nagudta nga, being unproductive is bad, but sometimes ang pagka-unproductive na to within the day, marag mo ma-re-energize kita for another week. So marag ako kana ako pagpahuway gid og Sabado ay Domingo kana. Si Sir Edgar daw naaba ni huway po si Sir Ed. Actually mo pahuway man gyud ko kay kanang 12 to 1 or 1 to 2 mo rest gyud ko ana. So and then ato sa gawas sometimes ako ug akong wife especially gahapon holiday sorry lang kadiyot sa mall for 1 hour pero wa may mangaon kay lisod man magkaon-kaon sa gawas anyway dool ra man sa diri ang SM Consolacion sa moa mo dagan ra mga 200 meters. So doon ra kay sanan. So after uli then or sometimes mobisita ko sa Mabulo. Labi na kung magpa-deliver si Ma'am Carmen. Yan namon ko yung mga sister sa kuan kanang Mabulo. So ato sa ko dito mo stay for like 2 to 3 hours. Ya uli dayon. Una akong style pod. Kanindot ni Sir Edgar no, mabalance ang negosyo, ang pamilya niya. Mag-date pa gid sila sa iyang asawa. Okay, then di naman sa ideas usahay, no? Magawas ang ideas kay kasi kita kag trabaho no straight, usay wa biya ka kabantay nga ang productive may lubuhat. You get ideas
Also, while nagbisita ka ng mga kaya, magstorya mo, makakuha sa kag ideas ba? Applicable. Makakuha sa order, sir. Correct. Hindi to. Kada mo nindot. Oh. Sir Tito, kay Juan mo kayo na siya. Nandun na siya time sa iyang wife, Yes. date sa family, anak. Importante Okay, din siya. Naka-schedule na. I think nanay si plano, ugma, example, Grandfather's Day, Grandparents Day, nanay si plano, surprise on ko sa kong anak, sa buhaton na ako. Kasi mas detail na si Tito, sa buhaton. Napag na siya everyday kanang kaniadto no kanang eskwela namin na siya OOTD. Yes. Magatang-taan na ang mga. Oh, at pakita din na siya sa iyang OOTD. Official outfit of the day. Mausan na si Angie Usahay. Sa Morning unang at naman po usahay ni Sir Kadadlaw. Karon dili naman kay nag-shorts naman na siya. Marag masaktan na taron kay lahi naman gid sa work from home. Pero nindot kayo ni nga discussion gid karong hapunan. Hopefully atong makasibiya. Ilaha gid ni mga ma-apply no, like kani making our plans gyud, find a productive place sa atong tagsa-tagsa ka panimalay kung asa mo nagtrabaho, ato lang i-review gamay no, never allow yourself to be distracted. Murag kani mo kinalisuran natong tanan, maybe because bisag asa ta muling inadyo yung distraction, even the silence is distracting us sometimes, the noise is distracting us, so murag kung asa ka ibutang nagid siya, so depende nato unsaon nato nga makahimutag pamaagi nga mahimong productive and balanced taliwa sa daghan kay nga distractions. Make time for yourself, communicate your needs, Carmen, mga babay diya, ug sa tanan nato nga mga kasibya, and can I take short breaks and holidays, set clear boundaries for work and life, unplug and get close to nature, learn to automate, outsource, and delegate, and of course, make planning a habit. So kung maglisod ta pagbuhat aning tanan, managini lang maghimo sa small or baby steps, di man perfect, diha dayon mga kasibya. Pwede gay ninyo suwayan kanang ang usual buhaton nila Sir Tito is kanang 21-day challenge. Ang gingon pa nila is do a thing 21 days straight and it will become a habit, di ba? For example, you wake up at 5 a.m. every day, buhata gid na straight 21 days. Ini 22nd day, bisag wala na planuhan mo, bangon na ka automatically at 5 unconsciously because nahimo siyang part sa imong habit. So, kung lisod kay nato ron ang pagplano, kuan lang gid na agwantaha ang 21 ka adlaw. Nya kadugayan wala na kakahibaw mo nagplano naman ko for my day for the next days. So, pwede na siya i-practice na to. Disiplina lang ang atong kinahanglan, mga kasibya. And of course, ayaw kalimting i-appeal mi sa inyong habit ang pagpaminaw o pagtanaw sa Sibia TV and ilabi na ang Mag-Negosyo Ta Bai. And of course, kahibaw kung nagpaabot mo alang sa itong mga questions for this afternoon. Okay. Nag-share naman may, reiterate dito ganin ni Sir Tito, and of course, ibalik-balik na nato ang maong mga guide no giya alam ninyo to have a balance pod sa atong pagpanrabaho o sa atong personal na kinabuhi. So for our questions, Sir Tito, ako lang mo mabasa, sir, or? Yes, ikaw lang, ma'am. Okay. For our question for episode karong adlaw, gipasayon ra gyud ni Sir Tito, and I know makarelate tong tanan. So for question number 1, what is the most important thing for achieving work-life balance? Daghan man gyud kita nisgutan apan what is the most important things for achieving work-life balance? Is again, muna itong unang pangutana. For the second question, what important habit you should do in order to maintain a work-life balance? Kung ano gyud ni related rin sa usag-usa. What important habit you should do in order to maintain a work-life balance? O ang ikatulo, ako nang ibalik-balik, baguhay pa lang, most people spend a huge chunk of their time at work.
and you really want to make these hours count. You don't want to spend 8 hours a day working aimlessly while getting nothing done. What is the culprit of making unproductive day? Sa matong word, akong gibalik-balik ganihan, no? Nga may hinungdan, anong unproductive ta mga kasibya. Kung mapildi ta ani nga word, di gyud ta kahimo sa kinahanglan nato nga ma-accomplish within the day. So kung naamay tubag anang mao nga mga pangutana, again you may answer through our live video karon sa Facebook. Again sa Facebook nato nga live, or you can message me 0949-045-5481. I-apil inyong kumpleto nga pangan at inyong tubag of course aron kamoy mahimong mananaog alang sa ato ang pagpremyo karong hapuna dinhi sa Mag-Negosyo Ta Bai. So nakatun pa mo, napa may pagpremyo and i-apply na ang inyong mga nakatunan karong hapuna. Even dili ta mga entrepreneurs sa pagkakaroon, kung mo persona gid mo sa pagnegosyo, di mo maglisod tigit udloan na ta ni Sir Tito karong hapuna kung saan pagbalanse ang og pag-manage ang ato ang oras mga kasidya. Si Ma'am Joy, nawa siya, I think, na problema lang sa internet connection. Yes, but hopefully, ato gihapong mapatronize ang iyang produkto. But before, nato hatagang higayon sa Sir Edgar, alang sa iyang pag-plug sa iyang business, kung asa siya makapalit sa iyang product, so kung saan pag-avail sa iyang mga produkto, at usang pasalamatan si Sir Tito, of course, sa iyang oras, sa iyang oras alang karong hapuna nga gigahin alang nato mga kasibya. Ma'am Carmen. Sir Tito, good afternoon. Thank you very much. Thank you very much for your thank you very much for the sharing that you did for us today, this afternoon. I hope to see you more next year. Yes, ma'am. Basta ikaw, good ma'am. Yeah, listening to your session has helped a lot of, or will help a lot of our KNN members now. So I hope this will not be the last time. I hope we're going to have another session with you next year, so that we can continue to get your positive messages. Continue to get positive messages from you. Thank you, sir. Salamat kaayo, ma'am. Thank you. Thank you again, Sir Tito, for your time yun. Imo jud may ginatagan, agi-apilta niya sa iyong plano karong adlaw mga kasibya. Aron sa nga naamoy makatunan sa pagbalanse sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Di mas nakita lang tagin ani Ma'am Angie ba, mas virtual lang, no? Yes. And in that case, sir, kay I know na experience bago man kay ni kay sa una lisod kay balansehon ang atong oras kay ihap man gud sa traffic na sa atong travel sa daghang kay nga challenges karon di makasibya nga lisod man tungod kay ang atong platform is through online, mas nanatay control gid karon sa atong oras. Di na nga kami nga malate ka kay nag-traffic sa Mandawi, dili na ta ingon nga daghang mga uncontrolled kay nga factor. So karon ang dako kay factor is naa nato on how we manage our time. So fully nakatabang gyud ang mga tips nga gihatag ni Sir Tito nato karong hapon. Now, atong hatagang higayon ang winners nato, of course, to plug their businesses. Unahon nato si Sir Edgar and maybe si Ma'am Carmen, manalay mo hatag na sa background, dugang pa ng Joy, aron makapalit na sa ilang mga mga shirts o uban pa nga mga customized na products. Sir Edgar. As usual, no, Zen Enterprises, ang mga products, aloe vera, papaya soap, charcoal face soap, shampoo bar, perfumes, dishwashing liquid, laundry granule soap, o naibag-o nga 3-in-1 car sheen para sa mga sakyanan, motorcycles. O inyo kong makontak sa 0943
0832546. Akong balikon 0943-0832546. O makita sa ko ninyo sa FB page Zen Enterprises. Daghang salamat. Mo na itong pakita karon Sir Edgar, makita nimo ng page sa Zine Enterprise. So kanang orange mga kasibya mo na yung mga products and katong gisgutan ni Sir Edgar katong bago niyang produkto kaning car care machine mo ni picture mga kasibya. So nadiha unsay benefits nga makuha gikan sa mga product and kompleto na sad na unsaon ninyo pag palit sa maong produkto. So, pwede din mo pili din from the products available sa maong page. Kompleto na sa presyo. For example, kaning dishwashing liquid ni Sir Edgar na nadiha ang price, unsay pamaagi, delivery ba or meet up, or kamoy mo pick up sa inyo hang mga produkto na sa Che Perfumes. Kani Sir Ed, continue gihapon ni kauban ni sa DOLE sa una. And Gihapon, ma'am. nya kanyang halinon kay nga products ni Sir Ed kani jud iyang sabon no walay paglubad nga maogyoy paliton sa daghan kay nato nga makasibya. Ako na nang nadawat Sir Ed ang imong sabon kinabot nag-argaw sa nabot og argaw ang produkto ni Sir Edgar. Ha sir? Sa July pa man to? Lagi niya dugay ko nakauli kay marag na dugay sa syudad. Pagbalik na ako dito, nakuha na akong product. So, thank you kay Sir Ed. Niya, nandun dyan siya, makasibya. Ito, dili tungod kay, atong nasuwayan. Okay, tungod dyan kay, ever since, katong pagsugod pa ni Sir Edgar, atong man dyan, nakatry dyan na ito, ihang mga produkto, no, and effective good siya. So, kung ganan mo ka na, low cost lang maintenance, example sa inyong face, or body, nindot kayo mga sabon sa ni Sir Edgar na so check na ninyo sa Facebook. Ma'am Carms for Ma'am Joy, saan po nila pag-contact, ma'am? Papa Peace t-shirt ng ilahan, no? Niya, kanang muhimo na silang mga customized t-shirts. Niya, sila sa mo design. Yan, nindot kayo na siya og mga t-shirts na may kayo sila mo design. Yeah, ihang number, makontak ninyo sa 0905-478-4653. Again, 0905-478-4653. Papa Peace t-shirt. Nindot, quality food ang ilahang t-shirts. From Lapu-Lapu ba ni si Ma'am Joy, ma'am? Na sila sa Lapu-Lapu, pero sa iyo kayo sila makontak. Katungan number, pwede rin ninyo sila makontak. So I think kaning page mo man Papa P t-shirts, sakto ba ni Ma'am Carmen? Papa Peace, yes. Okay. Yeah, pwede ra usara ka buok ilang ipahimo or pwede dinaghan. Pwede ra kayo. Yes. Yan, nindot kayo, okay na sila mga videos sa nagihimo sa YouTube. So, makaton pa ta, ila pong gi-share ang ilahang knowledge na about kani printing and customizing products. So, it's a good way sad sa pag-share ngadto sa atong mga kasibya. So, kanang nindot kayo lang mga designs, kana kung ganahan mo, you can check their page. Again, mga kasibya. And of course, unta mo order ta sa mga produkto sa ato apod nga mga KNN winners. Lastly, Sir Tito, na lang ba kay additional lang na message sa tanan nato mga kasibya kay marag next year na punta magkita-kitag balik for another session din sa Mag-Negosyo Ta Bai. Salamat lang gid kaayo ma'am, happy kaayo ko nga naka-participate bitaw no. It's been a long time na wala ta magkita, pero maski virtually, I always take this an opportunity na kanang it's one way of helping and sharing ba sa knowledge na makatabang po sa ubang tao. Daghang salamat sa invitation, Ma'am Angie, Ma'am Carmen, Sir Devin. Thank you so much. Thank you so much. Salamat kaayo Sir Tito, and see you again po sa line na po nato nga episode din sa Mag-Negosyo Ta Bai. This time, matanda na to, higayon si Sir Devin to invite our viewers sa pag-appeal sa atong 16th season sa USC KNN. Sir Devin.
So once again, invite on na itong mga tao nga mo join sa USC KNN Season 16. Pwede lang sila mo text sa 0917-322-0868 or pwede sila mo send sa mo chat messenger Devin Go. Karon daghan naman apply. Sige kita schedule og mga seminars karon. Daghan kita batches this season gid. Mo ni pinakadaghan nga batches gid. So grab this opportunity while you can give as many seminars as possible, no? No, every month gini na usahay in 1 month kapila gani. Niya G mo pasalamat sa tanon sa atong mga program sponsors, ang Bayanihan Champions, Opascore, Ronald and Lorelai po and Dali Nacario. Niya of course magpasalamat sa atong program partner ang University of San Carlos of Business and Economics, USC, SBE Alumni Association, Department of Labor and Employment Region 7, DOST, o CBA TV. Nga, of course, thank you sa ato ang resource speaker, ni Dr. Tita Reyes. So, see you soon sa atong future episode, no? Daghang salamat. Thank you kayo, Sir Devin. And again, we are inviting ang tanan nato nga mga kasibya. Please do watch and also share our episodes every week. Alas 12 na hangtod sa alas 2 sa hapon. Every Saturday kay makakaton gyud ta mga kasibya. Again, di lang applicable sa mga nagnegosyo apan sa mga nagplanog negosyo, even kita na nasa tong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. So for our episode or past episodes, you may check our page, Sibya TV, or ang ato akong page sa YouTube, Sibya TV, na diha ang tanan nato nga mga episodes. So pwede nyo i-search ang date for that Saturday alang sa YouTube nato nga subscribers. Sa Facebook pod makita na ninyo sa atong album videos. Nya tanawan ninyo diha, makita ninyo mga dagway basta na ako na si Carmen to Sir Devin, meaning Mag-Negosyo Ta Bai na i-click na ninyo and ma-review ninyo ang atong topic. So, gusto pa mong makaton about business, amo dyan yung ipaningkamutan na something new and something relatable karong panahon sa pandemic ang amo na pong i-share alang ninyo mga kasibya. So, unta ninyo ma-appreciate through viewing and of course sharing our episodes every Saturday. Again, daghang salamat sa tanan nato nga makauban karon sa atong episode. Apil na si Ma'am Joy. And of course, ang atong mga viewers sa tanan nato nga social media platforms sa Sibya TV. Next week, magkita-kita na sabta din sa tulumanon nga motabang ninyo sa pagpalambo sa inyong tagsa-tagsa ka negosyo. Kauban ang USC KNN, ang Sibya TV, ang Department of Labor and Employment of DOST, din sa Central Visayas. Ako si Angie, Saniel, Mag-Negosyo Ta Bai.